Bukod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka nang ang SCED Marketing, ang tighimo sa mga SCED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa mga nga Panglawas. Hatod kini kanato sa mga kabubuton sa SCED Marketing ang tighatag og tigapud-apud sa ato ang kape nga napabatud ang makatabang no ang ato ang SCED Panyawan Coffee Mix. Sa mga kaigsunan nato di karon nga medyo luya ang lawas, medyo nagaangkon og problema sa kanang ginatawag natong enerhiya. No kabalo ba kay galang isuon nga ang pag-inom sa SCED Panyawan Coffee Mix sa morning makahatag ka nagpag usbaw sa imuhang enerhiya no pagpalambo no kanang pag-boost sa imong energy. Kini gumikan kay napamatud-an mga igalang isuon nga kaning atong SCED Panyawan Coffee Mix pinagi sa gahom sa Panyawan nga tanom, inubanan sa purple corn ug usab sa cinnamon. Napamatud-an nga makaboost day kini siya og energy sa atong kalawasan. Muni nindot kayo sa ato ang SCED Panyawan Coffee Mix. Nagaangkon kini og upat ka mga sangkap nga importante kayo nga maghatag og pagtabang. Una niini mga ikalagison kini nga atong ginatawag nga Panyawan herb no. Usa ka matang sa herbal nga napamatud-an nga mo-boost og immune system gumikan sa angkon niini nga mga vitamins, minerals ug mga nutrients nga napamatud-an nga kung muinom ta niini or kung mo aduna tay panyawan sa atong lawas sigalag isuon, maayo kayo ang atong pagsugod sa adlaw, maayo kayo ang atong enerhiya, dili kapuyon no, dili kita mabati og kaluya dayon. Mo nay gahom sa panyawan. Ang kining ginatawag pud nga purple corn na palamatud-an ang maistapol nga aduna din siya paghatag pud og pag-boost sa ato ang enerhiya. Gumikan kay kining purple corn mga igalag isuon, napo ni siya daghang mga vitamins no. Nakaangkon nagahatag pud kini siya og mga ginatawag natong neuroprotective effect para sa ato ang brain health. Munang medyo active ta kanunay, gumikan kay nagaangkon kini sa mga nindot kaayo no nga pagtabang. Kini manggong purple corn mga igalagiso na pamatud-an pud kini siya nga aduna siya ipaghatag og improvement sa blood circulation nato sa atong lawas. Meaning kung maayo ang sirkulasyon sa atong dugo, mas active ang ato ang tibuok kalawasan. Kay para sa mga kalalaki natin man mga boys no, ani mga kalalaki na natong tigpaminaw. Kung pananglitan dili na kaayo mo barog si Manoy, ang usa sa mga hinungdan ni ana gumikan kay wala na kay blood flow, no? Wala na kay dugo nga mo dagayday o hinay na ang dugo nga mo dagayday sa ato ang mga Manoy. Munang dili na kaayo siya mo barog. Kung pananglitan ikaw kanunay kang nagainom og mga kanang ginatawag nato kaning atong coffee no, kaning atong SCED Panyawan Coffee Mix nga dunay purple corn, naday ni siya pagtabang sa sirkulasyon sa dugo. So imagine nimo na sa tibuok lawas nimo kung maayo ang circulation sa imong dugo, mas mahimong makatabang kini sa imong kalawasan. Munang nindot kaayo batasanon gyud kaayo no pag inom ang SCED Panyawan Coffee Mix. Ayaw mo katingala sa lami niini ha kay ang ato ang ginatawag nga SCED Panyawan Coffee Mix aduna kini siya kapait sa panyawan nga tanom. Inubanan sa pagtamis sa mangosteen. Mga benepisyo nga hinatag sa ato ang purple corn o kaning sa cinnamon. Unang lamian siya, inig-taste nimo mga igalagison murag adunay kanang tingling effect nga murag bitag na siya ginatawag natong chocolate taste. Pero deep inside ana niya mga igalagison grabe nga pagtabang ang ikatanyag niya na sa atong lawas. Gumikan kay ang panyawan nga tanom napamatud-an man kana nga daghang benepisyo. Munang kay ikaw gusto nimo nga kanang aduna na kay pandepensa sa lawas, aduna pa kay pag-alim sa imong mga balatian, especially katong mga dili gustong moinom og mga kapsula kay mahadlok, matukan. No, adunay kape igsoon nga pwede nimong imnon. Anaron imong kaugalingon sa pag-inom sa SCED Panyawan Coffee Mix buntag, udto ug gabii para mabati nimo ang hinanaling kaayuhan. At imani kanunay ang SCED Panyawan Coffee Mix nagatabang kini alang sa blood circulation para mas makahatag kini og maayong epekto sa atong enerhiya. SCED Panyawan Coffee Mix mga igsuon makatabang gyud dako sa atong kalawasan. Timani kanunay ang produktong mga gikan sa SCED Marketing 100% gayud nga purong natural, way side effects og makatabang gyud sa atong kalawasan. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SCED Marketing. Ang tigama o tigapon-apon sa mga nagunang mga SCED Marketing products. Sama sa SCED Panyawan Plus, SCED Panyawan Garden Capsule, SCED Cogon Herbal Capsule, ug ang SCED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SCED Celebrity Soap, ang SCED Celebrity Kojic Soap, ug SCED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.